Nagtunol ang panggamhanang lokal sa Misamis Oriental og 35 ka mga handheld radios ug 5 ka safety vests sa Barangay Malanang Upol, Misamis Oriental ug munisipyo sa Lugait, Misamis Oriental. Ang pag-apod-apod ni ini gitigayon ni adtong Abril 11, 2022 dungan sa face-to-face nga pagpakayab sa nasudong Mandila sa panggamhanang probinsyal kundiin 5 ka handheld radio ang nakuha ug nadawat ni punong barangay Honorable Nilda Zafra sa Malanang Upol, Misamis Oriental. Magkatabang kini tungod sa communication kung adunay mga problema nga dali ra mi mag-contact or dali sad mi mag-responde kung unsa man gani mga problema sa among mga constituents. Samtang laing 30 ka handheld radio ug 5 ka safety vest ang nadawat ni Miss Jeanette M. Densing, ang Municipal Civilian Volunteer Organization kung CVO Federated President sa munisipyo sa Lugait, Misamis Oriental. Kining radyo nga among nadawat, dako kayo kinig tabang ilabi na sa amo ang peace and order sa Lugait. Kay mga lagyo ang lugar, voluntaryo ra ang CBO sa Lugait. Pero ang CBO sa Lugait 1,500 ka member. Ngunang gamit kaayo kay magabili ang ilahang duty. So nagpasalamat ako tungod niini dugang kini nga makatabang kanamo. Bisan pa man mapupus na ang termino sa kasamtangang panggamhanan apan padayon nga gitutukan niini nga mas mabati pa sa Misamis nun ang kahapsay ug kalinaw nga matagamtaman karon sa lalawigan. Ako silang Jesse Andaliasa para sa Miss Or Balita.